Giablihan ni adtong November 24 ang ika-93 nga malasakit center sa nasod. Kini gibutang sa Kapatagan Provincial Hospital sa lungsod sa Kapatagan, Lanao del Norte. Ang launching sa malasakit center sa Kapatagan gitambungan sa amahan sa malasakit center nga si Senador Christopher Lawrence Kuya Bongo, Presidential Assistant for the Visayas Secretary Michael Lloyd Dino ug mga opisyal sa lungsod ug sa hospital. 93 na kamalasakit centers in the Philippines. 48 ana na sa Luzon, 22 sa Visayas, 23 sa Mindanao. Mauna kini ang ika-5 nga malasakit center sa Northern Mindanao ug ang ika-23 sa tibuok Mindanao. Iabot gyud og kapin 800,000 pesos ang bill ni Tatay Rogelio Salas dihang gipaubos kini sa Quintupol Open Heart Bypass Surgery sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga nahimutang sa Dakbayan sa Subo. Apan, tungod sa malasakit center, zero balance ang hospital bill ni Tatay Rogelio sa maong operasyon. Ania ang istorya ni Tatay Rogelio. Ako ay si Rogelio Salas. Ilang taon ho kayo, sir? Ngayon, 65. So, ano pong nangyari sa inyo, sir? Nagkaroon ako ng open heart bypass na limang ugat. 5 valve, kumbaga. So, saan mo kayo na ospital napasok, sir? Sa Bisoto, Vicente Soto Memorial Hospital siya. So, may binayaran po ba kayo, sir, nung na-confine kayo? Wala. Zero ang kuha namin. Magkano ho ang ang bill nyo, sir? Mga 800,000 kapin. So, wala kayong binayaran kahit piso? Wala. So, paano nyo nalaman na sa Soto kayo magpapaano? May nag-refer po ba sa inyo? Ni-refer kami ni Dr. Matiga, yung primerong pa namin, doktor. Okay. So, sir, naka-avail po kayo ng malasakit. So, meron po ba kayong mensahe sa presidente natin at saka kay Senator Bongo? Mensahe ko lang sa presidente na maraming salamat sa ganitong mga programa ng gobyerno. Ug mao kadto si Rogelio Salas. Si Tatay Rogelio walay nabayran bisan og piso tungod sa malasakit center. Ang Vicente Soto Memorial Medical Center nga naa sa Cebu City mao ang labing unang gitukuran og malasakit center sa nasod. Ang mga malasakit center sa nasod gidalit ni Presidente Rodrigo Duterte ug Senador Bongo aron mutabang sa atong mga kaigsuonan nga mga Pilipino sa mga panahon nga kini magkasakit.